Tulo ka mga batan-on nga gingong nagapangawat og kable sa kuryente sa street light sa Coastal Road sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City nadakpan sa otoridad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sikop sa mga barangay tanod sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City, kining tulo ka mga minor de edad kaysa giingong gapangawat sa mga kable sa kuryente sa street light sa Coastal Road sa maong barangay. Sumala sa barangay nga pipila ka bulan na nilang problema ang putol-putol nga wire sa street lights sa Coastal Road hinungdan nga ngit-ngit og peligro kini sa disgrasya. Pipila ka higayon na sabkuno nga nagpuli og wires ang mga personay sa DPWH apan kawaton gihapon kini. Naa sila yung mga equipment, ang ilaging intention, ang ilaging pamaligya ginang mga wire kay aka ng bronze diha kay mahal man. So mo gid lang katuyuan, easy money ang ilang mentalidad. Na-turn over na sa ilang mga ginikanan ang mga minor de edad. Plano sab sa barangay council sa Barangay Lapasan nga ipatawag ang mga ginikanan aron mapatubag sa salaod sa ilang minor de edad nga mga anak. Gimanduan na sab kuno sa kapitan ang iyang mga tanod nga bantayan ang Coastal Road sa adlaw ug gabi aron dili na masubli pa ang maong pagpangawat. Karon ingani pang mahitabo di na to matag-an sa moabotay nga panahon nga base no makutloan sila sa ilang kinabuhi kay di man na gyud sa kanu madugay kana sila karon kawat pa na pagsunod na hold up na. Kauban si Roland Cañas, James Paulo Yap, One Mindanao.